Doon sa may kasulti nimo sa imong umabot nga kontra, naidaganan wala. Wala. Taga ako sa plus 10. Plus Wala. Ayaw, di ma. Sa plus 10. plus 10. Kuyawa tawa na. Are. Dol, unsa may ingon nimo ikabawas nimo tong ingon niya nga di kuno kakadawg niya plus 10 kuno ka sa iya. Aw, basta ako magdaog ko, magbubo siya. Magbubo siya. Magum. Unsa may pananaw nimo karong umaabot nga duwa nila ni Edgar og ni Roldan kisay nakapabor? Murag pabor gid si Elbuena. Silvina. Okay. Adol, kinsa sa maabot nga duwa nila ni Edgar Elvina og ni Roldan kinsa may mudaog nimo sa imong pananaw? Murag si Roldan gud na siya. Roldan. Okay. Sa umabot nga duwa nila ni Roldan og ni Edgar kinsa may mudaog sa imong tanaw? Si Roldan. Tanaw nimo karon umabot nila ni Roldan og Edgar kinsay mudaog anong kumbatiha? Paboran na ang kwan, wiligo. Wiligo. Tanaw nimo ron umabot nga duwa nila Edgar og ni Roldan kinsa may nakapabor? Ang madaog karon ana murag si Ban, si Edgar. Edgar, pabor Edgar.